sa daghan nga mga katuigan. Mahal nga Senyor Santo Niño, kay kinasingkasing kini paghalad ug pagpasalamat ni Alden sa mga tubangan. Tabangin siya kanunay mahal nga Senyor Santo Niño, mayuban ang imong mga panalangin ug bendisyon nga siyang paglakaw, ingon man ang iyang pagsakay, ipahilayo mo siya kanunay sa mga disgrasya sa mga dautan. Takyapi siya kanunay sa imong kapa ug panalipdan usab sa mahal ni mga bukton. Tabangi ug bendisyon usab kanunay si Alden Senyor Santo Niño, man siya pagpanalba nga magkakanunay. Sila pinakayon ang iyang negosyo nga magpanalba. Bendisyon ni kanunay iyang pagpaningkamot nga hatagan mo kalambuan ug hatagan mo kalampusan o kining tanan Senyor Santo Niño iyang gisalig diha kanimo tungod sa imong pagkabalaanon nga imong tasan tabangan ug ipahilayo mo kanunay Senyor Santo Niño sa mga dautan. Viva Pit Senyor Santo Niño. Dunggag pamatiak kini ako mga pagpangamuyo ug imong kinindunggon sa kanunay kini ako mga pagampo. Tungod ug alak kang alang karon ania nagahalad ug nagapasalamat kanimo sa kanunay. Viva Pit Senyor Santo Niño amahan namo. Manakasalangit pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman imong pagbot dinhi sa yuta mayong sa langit.